Oy, may buntag. Sir, buntag sir. Sir, buntag. Gusto man, Ben? Okay na sir. Buwangan ka ng mga babae ron. Sir, ano yung puangod? Ano man? Hindi pa rin sa una ba na naikuhan sa una. Di kasaligan na? Sa liga na. Ay, daan man yun ang mga babaeng dili kasaligan. Kung magbase tas Biblia, una, ang babae mo hinungdan nga nung nakasala ang tao. Ba, kinumdum po ba? Nakabasa po mo Biblia. Oo. O, si Iba, ni Kaon sa Mansanas, gihatag demonyo. So, sila'y naghatag sa unang salaan ng kalibutan. So, expected na nga makasala yun na sila. Pero, ato gyapon ang palanggaon. Nanuman, kaya ang ilang tahas diri sa kalibutan, maglingaw sa mga laki. Tuo mo na. Oo. Oo, ayo. Gabasa mo na yung Biblia mo. Mo. Kaya nga naman, ang lalaki ray gihimugna sa Ginoo diri sa kalibutan. Lalaki ra, na may gingon dito, God created man is in his own image and likeness. Walay gigama siyang babaye. Pero nakita sa Ginoo nga ang lalaki gimingaw. O karon nakaunaw ng Ginoo nga kuhaan tag gusok, gamugna siya babaye parang malingaw ta. Subot ipasabot ang mga babaye muna'y maghatag na tog kalingaw. Muna'y ilang trabaho sa kalibutan, lingawon ta. Oh. Ha? Base na sa Biblia, munang ato silang palanggaon kay ato man sama man na sa dulaan nga maghatag na tog kalipay. Ato yung palanggaon atong dulaan. Ano man sir, naampo lagi tumbol bayok. Ay kay katunang kuan, sobra sa mansanas. Sobra sa mansanas ng ibang gikaon. Mura ba ilang nakaon mo nang wala sila na kuan tibok.